Ayusa nakatilaw na bamugbagtak nga gi-crispy. Di pud matabas-tabas porting pagkaayusa. Muiban pug bahaw nga panos-panos. Pagkalamia pagka-crispy ha. Apaksit kuto-kuto na pong baba sa mga singgaw og tinukob. Grabe ago bastang bukog. Wa na daghang pasundayag lahos. Di napunta, sugdan na nato. Aon sa paydugayan, ato sa ni sudod na usa ka singgaw nagsigir man nigligid. Porting pagalipayaw unsa ka gibuhat, dagko man kay og ngisi. Asos bantog na kay naka-scatter di ay. Porting lisoda makangisir kag ikaw ra. Ayati ra biguin man dayon. Piti man dayon 138. Dako ang ngisi sa usa ka singgaw ngo. Di apoy hangulog scatter ay misud na. Nakadungog sa kasikas. Nagpangutkot sa kay pildiro. Mao na resulta ipamasin bisag wa na. Aw kay nakachamba man ang usa, automatic ari din ta sa lungsod. Magpalit ag matukob na to. Maglantaw ta diri og bagtak. Kani atong pikhan may man igob-agob na. Automatic unay daghang pasundayag magpatakos dayon ta diyo. Birahan tari sa pag-crispy. Pagkahuman wala daghang langay-langay tunulis bayad largo. Agods, di ara tong bagtak, abat sinata. Pero taysa mohapit usa tagbikiri kay murag di na mada. Sulirat ng mata, porte ng pagkakusla. Grabe idom-dooman ang paan sa baba. Porte gyud pagkalunusa. O daog sulbad na bat sinata. Alhos di ara. Ato sa napanghugasan para mawa ang mga 80. Pagkaputi mura man nag-inom og gluta. Automatic gihalingan na punas usa ka singgawong da largo. Pagkahuman og haling takangan na punas kawa largo. Atoan na pun ipamutang sa kawa atong mga bagtak. Pikhano sa tani sa paglapo daan. Lapuan gyud sa nimo daan o sa crispyhon. Atoan na din ang timplahan, butang asin. Isunod po tanig buyok ning kaluha sa magic lami. Buyokan na nato ning gamay nga agay ay. Agods, pangpahumot mo na sa tong lapwa. Sa paglapwa pa lang gani mas maayo gyud ang timplahan daan para mopilit daan iyang lasa sa kaunuran ba. Pero sa inyong nakita di ay nalang mo kahibong ug nganong wa nay panghingo ko. Wa na palga natong nilkater. Pero gods ra kay na may nang wagi mausik. Di ara kay nahumok naman atong bagtak. Ato na ni haonon kay nang luspad na. Asam ta naghaon ang usa ka singgawong sa tong bagtak. Kay na may mga manok diri nga nagpatakal og pangitlog. Aw paksit dili na ta moadto og tindahan. Adi apagulain na sa agang itlog. Aw gods kayo nakasave na ta. Nganong nagpataka bitaw og pangitlog. Upat na kabuk atong nakuha. Adi apay lain sa pugaran ay punuan ta nagduha. Mas maayo gining daghan kag himungaan kay daghan jud kag masudan. Laras nang naglumlom sa pugaran. Madapa siguro ni. Pagkahuman nagmanihon na po ng usa ka singgawong dagmasa og harina. Sa gulan din nato ning itlog nga kinuha nato sa kilid-kilid. Ato day nang ukay-ukayon. Automatic ato na din ang ihumol atong bagtak. Aw gods na kayo ang pagbutang lang nato sa mantika ning nga nagbukal-bukal. Alhos ato na nagitak ang atong kawa daw balik. Wa nay daghang pasundayag butangan na tras idibo largo. Paabuton no sa tanag mo init pagayo. Ato asang i-check og init na ba? Gods daog na. Ato na diha gipanglunod largo sa kawa. Automatic dira atong naluto. Asos di matabas-tabas pagkaayusa. Pagkalamiya man sa daingon anion sa paglasi og luto ang bagtak. Crispy po kayo ba? Porte pud pagkapitiya agom pagubon. Dugay ra gyud ta nagplano aning bagtak nga crispyhon. Karon paksit ni kita may nagluto. Habhab pa kayo. Di po na matabas-tabas dayong usa ka singgawong. Klaro kayo nagdeposit na daan kay nagdaog kabo. Matay. Di mo mutuos mo nakitaan dito. Naman. Kita ko itlog lagi dito. Nanapan yung murit mo. Og diri grabing hangina nakapagpuno siya itlog. Itlog ata. Binarit. Dahil mo itong color. Tarubo kita itong itloga ginoon. Wala naman gipulit. Wow unsap ka itong itloga. Tokbon plantas kuha na to. Bukto. Sure ay. Kita lang itlog dito. To na to. Pila ka buk? Huwag kayo kung maklaro to. Basta na. Pilat mo. Buret. Nanapon yung mga singgaong. Sige. Hinangin na po no. To na. Kaya dito. Tilawan sa kuno nako. Nya na. Pwede kagwantang nguang. Grabe pagkahanginuna ning usa ka singgawong. Atong testingan og kuyog og tinuod ba? Iyahang ingon na kuno diri sa kuwayan niya nakitaan. Atong testingan og sumok og tinuod ba gyud? Asa na bitasan? Sam na. Naman. Bidyo ko no, bidyohi. Bidyuhan na to, bidyohi cool. Og diri amurag tinuod man gyud. Ato kunong lantawon og unsa ning itloga. Di pa sila mo to. Nawa. Matay tinuod yun. Unsam ng itloga, color violet man na. Nagyo siya sa tunga-tunga sa kawayan ng itlogo. Tinuod yun ay sa unsa ka ning itloga. Way dagang pasundayag ato nang kuhaon. Puno-puno na ni sa tong matukob. 5 pag yun ay kabuko. Matik batsina uli na ta. Kay basin og tukbon pa niya ta diri ah. Legit. Di pa mo to. Legit. Grabe. Tinuod na. Jod. Naoy. Bilit gid. Sa kanit itloga ka. Tinuod yun. Tayo yun naman sa kanit itloga no. Automatic unsay dugayan birahan dayon tara sa paglapwa. Ato ka na daison sa kalderin. Ikahuman takuban dayon. Tistingan ta naglapwa og unsa ning itloga. Og diri mi bukal na atong ukban. O mi color man lagi ni unsa man ning itloga. Laras ra gyapon na. Kiyara na tanan sa tong hukaran da largo kay gusla na. Og diri atong nangaluto ubay-ubay na. Porting pagkaayosa o. Piti-piti na pong baba sa mga singgawong ani og ginagob. Matik ato na pud hukaron atong bahaw nga mais. Kani mo mayng ipares. Nya aguban dayon aning crispy nga bagtak. Asos. Sulbad na pong pabawnan sa mga singgawong. Og atoan na pud hukaron ang itlog atong nakitaan sa kuwayanan. Sa unsa kaning itloga. Atok bunta na sa way pagduha-duha. Pagkahuman ato na pud ipangyab-yab sa kanon atong crispy nga bagtak para sa yun ras pagpunit sa mga singgaong. Ug gibuhatan pud na diag sa usawan nga porting ayosa. Okay daog na plaster na tanan. Wa nay daghang pasundayag tukbon sa namon kay paggusta na pagayong mga singgaong. Nagpanladok na slaway. O hala, habab. Habab. Nakapagya. Paano nga singgaong kanang crispy na tiil ah. Itlog ka. Pinitaan usa ka singgaong.
Ayo itlog oh. Yan, mulito yung tao na. Paano mo? Paano? May itlog sa kuwan eh. Muli. Ali. Ano ka? Sa kuwan ng tanamin. Ari lang ta. Hoy! Hindi ko tumbi. Saka na ito lang mga sinjaw. Gamit! Eh, gamit! Gamit! Sarap. Dah. Masih dong. Hang ba? Uy, ang tambon ba? Ayos ka na. Balik sila? Agud. Crispy ba? Crispy ba tiis? Ay, dada. Tingin ko na. Lawas na ito ng itlogan eh. Mahal yun. Ito yung sinsin? Ano nga sinsin? Bugno ang mga mangla. Kirain ha? Hindi ka kaon. Tin! Ay! Nasa mo singka ako? Ito sa dito. Hindi kita agad yung video. Diba makakuha dyan? Yeah, babo nga singka ako. Papyo? Usla sa kuya. Kabab? Shit. Ay, magot to. Nawa ang kaparat na to. Ah, bab. Ano? Itlog ba? Mana? Tusik. Closet. Ito shake. Ayan. Pulor mo siya. Tin! Color. Color. Na. Ito pwede yun? Ang kama pagpang ko to. Nahan. Ay. Ano ito, Dre? Ah. Mal! Ada. Asos di matabas-tabas puting pagkayusa sa bagtak nga crispy. Parisan po na ning itlog nga atong kinitaan sa kawayanan. Borot na pong pabawnan sa mga singgaw. Wanay daghang pasundayag mag-shoutout sa atong mga singgaw. Shoutout kang Roland Mungkada, kang Jonah Mahinay, kang Raidre, kang Carla, kang Dodgi Alivio Tolod, kang Banjo Zagado, kang Jason Bakuli Villarino, kang Carlos Villaganyo Giganto, kang Sumarago Christine, kang La Clara Maria, kang Randy Junior Padirna, kang Kim Brian Auman Filcano, kang Katkat Batalona, kang Nini Toyor ug kang Rosalie Dihilas. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload at turta mo kag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko tong mga singgaw, i-share og i-like ning video para mas daghang batang matukob.